Salamat kayo sa inyong pag-anhi. Padayon ta sa atong pagsimba sa atong makagagahom nga amahan. Nining tungora maato tas pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. And sa makausap pa pahinumduman mo nako nga ang istorya sa piniling katawhan sa Dios nga mao ang Israel. Bisan sa mga piniling hari o mga gamitonon sa Dios, nakasulat diri sa Biblia agig pagpasidaan pod nato nga magbabasa mga nagapaminaw nga sa panahon nga ang pulong sa Ginoo maunay mapadaplin sa kinabuhi sa tawo, mahitabo usab nga magbuhat na siya sa unsay iyang gusto o dili na siya gustong magpailalom sa kabubuton sa Ginoo. Mao gyud nay mahitabo mga igsoon. Mao na nga magpasalamat ta sa Ginoo nga bisan pa og daghan kayong himuon nato nga rason nga mapadaplin nato ang mensahe sa Dios, pero sa gihapon ang Ginoo nay paagi nga mahatag gyud, makapaminaw gyud ta sa pulong sa Ginoo. Usa di ay sa sakop nato dire namatay ang iyang papa. Kato si Russell sa San Roque. Unya karon na naibaw-an o dili unta ako maoy magwali karon. Supposedly to ako didto. No, pero inighuman ani basin unsa kay lain na pod nga paagi tungod kay need man gyud pod didto mga pulong sa Ginoo. Unya, wala mo po ko kahibaw, wala po siya ni direct sa ako, contact. So, karon ang atong hisgutan mga igsoon, kining halad nga makapahupay sa kasuko sa Ginoo. Halad or sakripisyo nga naghupay sa kasuko sa Ginoo. Atong ablihan ang atong mga Biblia sa Genesis chapter 8, verses 20 to 22. Genesis chapter 8, verses 20 to 22. By the way, ako kay bawog asa ng uban. Dugay kay kog tambay dito sa Purokdos. Taod-taod po kog tambay sa sentro, wala man dyan tawo. Mato ni uli na lang ko dre, si Mambiri ray akong nahapit. Asa ka sila. So Genesis chapter 8, verses 20 to 22. Barog una ta. Manindog ta. Si Noe nagbuhat og halaran alang sa Ginoo og mikuha siya usa sa matang sa matag-matang sa hinlo nga mga mananap og mga langgam og gisunog niya kini ingon nga halad sa napanimahuan sa Ginoo ang kahumot niini miingon siya sa iyang kaugalingon, dili ko nagayod tunglohon ang yuta tungod sa gibuhat sa tawo. Nasayod ako nga sukad pagayod sa iyang pagkabatan-on, daotan na ang iyang hunahuna. Dili ko nagayod laglagon ang tanang binuhat nga buhi sama sa akong gibuhat. Verse 22. Samtang ania pa ang kalibutan, dili gayod matapos ang panahon sa tingtanom og ang panahon sa ting-ani, ang tigtugnaw og ang ting-init, ang tinghulaw og ang ting-ulan, ang adlaw og ang gabi. Magampo ta. Ginoong Dios, daghang salamat nga hangtod karong adlaw dako kayo ang among kahigayunan nga makapaminaw gihapon sa imong mga pulong. Og Lord, among tuuhan sama sa imong gisulti ang imong mga pulong. Dili mo balik kanimo nga kawang. Busa bisan kinsa nga maabot ni ining maong pulonga, mamuhat kini ang imong gahom diha sa mga matag kinabuhi namo Ginoo. Salamat kayo o Lord nga tudloan mi nimo. Unsaon namo ang pagsimba, pag-alagad, ang paghalad sa among kinabuhi nga makapalipay kanimo og tudloan mi nimo unsang matang sa sakripisyo
nga nakapahupay sa imong kasuko. Salamat kay Lord sa tanan nga niya karon nga imong gikaluy-an o Dios. Bisan sila nga wala nakaabot dire, nagaampo kami nga ang imong mga mensahe maabot pud nila og gihapon Ginoo pinaagi sa social media. And thank you kaayo Lord sa tanan nga niya karon, bisan pa man sa among igsuon nga naa sa pagbangutan. Nagaampo kami nga ikaw o Dios mao gayod ang magapamuhat sa ilaha nga pamilya o Dios. Og salamat nga hatagan pud minimo kay gayunan nga makabisita Ginoo. Dalaygon ka Amahan sa walay katapusan sa pangalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Magapanglingkod tang tanan. So paninguhaon nato mga igsuon nga naangyod tay makatunan sa atong pag-anhi tungod kay nagsimba man ta sa Ginoo. So, ang atong hisgutan karon kining halad or sakripisyo nga nakapahupay sa kasuko sa Ginoo. Imong makita nga gikan sa Genesis chapter 3, makita nimo diha unsa diin pagsugod sa maong ang sinugdanan sa sala mga igsoon chapter 2. Sa diha nga ang tawo gitintal og hangtod nga nahagbong gibalauran siya nga ayaw ni pero kay gibuhat gyud niya. So sa chapter 3 misupak ang tawo sa giingong ayaw. In other words, ang pulong sa Ginoo wala na niya sunda tungod kay ang iyan ang kaugalingon og lahi na ang iyang gisunod. And pag-abot nimo sa chapter 6, daghan na kayong katuigan ang nanglabay, grabe og ayo ang kahugawan sa tibuok kabuhatan mga igsoon. Mao'y hinungdan nga kung imong makita gisulti ni Lord diha sa chapter 6 nga nagmahay gyud siya nga gibuhat niya ang tawo unya mao nang kinahanglan niyang hinluan hukman ang tibuok kabuhatan. Chapter 6 verses 5 to 8. Chapter 6 verses 5 to 8 sa Genesis, unya nakita sa Ginoo nga labihan kadautan ang mga tawo sa kalibutan og kanunay lamang ngilad ang ilang gihuna-huna. Nagbasol siya nga gibuhat niya ang tawo diha sa kalibutan og nakapasubo kini kaniya. Munay giingon sa Genesis chapter 6 verses 5 to 6. Unya sa verse 7, busa miingon siya, laglagon ko ang tanang tawo nga akong gibuhat. Laglagon ko usab ang tanang mananap og mga langgam kay nagbasol ako nga gibuhat ko sila. Sa verse 8, apan gikahimutan sa Ginoo si Noah. Naagyoy, grabe na ang kasungot ni Lord, grabe na ang iyang kasuko. Pero ang nakanindot kay naagyod siya nakitaan nga nakapahimuot niya. Nalipay siya ani. So si Lord naghatag siya og instruction. Na iatras ko na sa verse 5 and 6. Verse 5. Genesis chapter 6 verse 5. Iatras daw na. So God saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every imagination and thoughts of his heart was only evil continually. Wala gyud siya nakit-an ba nga naa sa kasing-kasing sa tawo nga nakapalipay niya. Gani mahimo rang tarong og kadali dayong mulikoy nagkadaghan. Sabot man ang word nga mulikoy. Mugawas ng iyahang pagkasiya. So problema gyud kayo na. Evil continually ra gyud ang nakit-an. Unya, ingon ang verse, sa ato bang kinabuhi mga igsoon, sa diyang natamnan tas mga mensahe sa Ginoo, naglahutay ba nga ang mga mensahe sa Ginoo mo ay nakitaan nga nagtubo sa tong kasing-kasing, or evil continually gyapon, nabadlungan, natarong og kalit dayong nibalik ra gyapon pagkadautan. No? Unya, next verse, tingnan siya sa verse 6, kaning verse 6, and God repented. Kanang word nga repented, kanang nag-look back siya, mamaypaywa na lang unta.
And it repented the Lord that he had made man on the earth, and it grieved him at his heart. Grabing kabalo mo anang nag-effort kag-ayo, gigastuhan ni mo ayo. Unya, ang nahitabo nagmahay pahinoon ka. Like kasagaran nato kita mga ginikanan, paningkamutan gyud nato kutob sa tong mahimo nga atong mga anak, bahala na lang gyud magkautang-utang ta, maglubog-lubog tas utang. Basta kay ma-secure ning atong mga anak sa ilahang future, pero sila bitaw wala nagtinarong. Unsa imong gibati? Makaingon kag may panalag akong gipalit og may panalag, di ba? Grabe kayo, nakasuway ba mo ana mga igsoon? Kanang magmahay ka ba? Damot nang nipalit ka og sinina niya pag kuan dili di ay iigo sa imuha. May panalang og dinya di pa jud no return no exchange. So kabalo tag unsay gibati ni Lord ni ana mga igsoon. Ingon diha nga nakapasubo kini kaayo sa iyang kasing-kasing. And verse 7. Verse 7. Ingon ang verse 7 nga judgment, naadyo'y judgment ngayon si Lord. And the Lord said, I will destroy man whom I have created from the face of the earth, both man and beast, and the creeping thing, and the fowls of the air, for it repented me that I have made them. Pati ang mga langgam, pati ang mga mananap. Actually, I believe, kaniadto mga igsoon, wala gyud pinatyanay tingali ni sila. Nga lang nagsagbot, mga prutas. Pero sa diyang ang tao naguba, sila po dapil, nagpinatyanay na ning manok og tigre. Grabe na kayo gyud, hugaw gyud kayo. Mutong ningon si Lord, ako ning i-judge. Ako ning laglagon. But ang verse 8 niingon, tanawang verse 8, lami kayo sa verse 8. Hindutag imong pangalan na diha, no? Amen. Imong pangalan na diha. But Noah found grace in the eyes of the Lord. Aran hindutan nga ang tanan hukman na gyud, pero ikaw nakakaplag yung kagrasya diha sa Ginoo. And I believe kanang Noah diha sa ato karong present situation, panahon, present time is ikaw ug ako. Nga nakakaplag gyud ta og kaluoy, nakakaplag gyud ta og grasya sa Ginoo. So, si Lord nag-instruct ni Noah, pagbuhat og arka. And then ingon siya pagkuhag 7 kaparisan. Paris-paris nga kaning niang mga hugang mananap apan katong mga mas daghan nga parisan katong mga hinlo nga mga mananap. So mangutana mo kung unsa man yung mga hugaw nga mananap o hinlo nga mananap, makita na siya sa Leviticus chapter 11. Nakabutang dito unsa ang mga hugaw ug unsa ang hinlo. Human niya na si Lord i-judge niya. Dunay 8 katawo nga nakasulod sa arka, kauban ang mga mananap nga pares-pares, no? Og ang tibuok kalibutan gitabunan sa tubig sulod sa 150 ka adlaw. Chapter 7 verse 24. Ang lunop misugod paghubas human sa 150 ka adlaw. Usa pa ni hinahinay og decrease ang lunop sa niabot og 150 ka adlaw. Gisiguro gyud ni Lord nga patay gyud tanan. Munang ayaw mo tuo anang dunay shark nga naisulod sa arka. Kaya ang gihukman ra naglupad sa kahanginan og nagkamang sa yuta. Apil ang tao. Diba sinyag may umog mga aquarium tong sulod sa arka? Wala giapil. 150 days, tulo ni siya 5 ka bulan. 5 ka bulan. Usa pa ni sugod og hubas ang lunop. Human gayod sa maong lunop, minggawa si Noah ug ang iyang pamilya kauban ang mga hayupan. Og diha naghimo naghalad. Wala nagpasabot paminaw. Wala nagpasabot nga nangamatay na ang tanang hugaw sa atubangan sa Ginoo, nangamatay na ang mga tao, nangamatay ang mga hayupan, nahupay na ang kasuko sa Dios, nahupay na ang iyang kaguol,
Nahupay na ang iyahang kasubo. Wala nagpasabot kay humana ang lunop. Dunay kinahanglang himuon nga halad sakripisyo, una pa na kabaton o kahupayan ang grabing kasubo. Ang grabing kaguol sa Ginoo mga igsoon. Mauna ni atong gibasa, verse 20 sa chapter 8. Verse 20 sa Genesis chapter 8. Ingon diha nga, and Noah builded an altar unto the Lord. Naghimo siya halaran. Muna nagampo sad ko mga igsoon nga dili lang unta diris Lourdes nga nanay halaran kaning ingani ba panimbahon. Nganong gitawag man halaran kay ikaw mao man ang halad ngadto sa Ginoo. So gibutangan na dinhi nagampo sad ko nga doon na pay mga barangay nga mahimuan pod unta og mga halaran o gamiton ni Lord ni nga church nga mahimong sending missionaries. I mean, mamumuhat ba? No? Kaya daghan na ba yan mga estudyante yan eh. Gamiton ni Lord. So, gabuhat siya galaran. And took of every clean beast. Ningon diha nga, nagkuha si Lord og hinlo nga mga mananap. Unsa iyang himuon? And of every clean fowl, mga naglupad, langgam. And offered burnt offerings on the altar. Dinhig ko na bless mga igsoon. Kinagrabihan. Ningon diha nga si Noah nagkuha og hinlo. Sabatanan hinlo. Limpyo. Nangita siya limpyo. Nagkuha siya limpyo. Nga mga mananap og mga langgam og maoy iyang gihimong halad sakripisyo nga sunugon. And for so many times, ang mga Kristohanon wala regyo'y plano. Pag gapaingon sa church, wag yo'y plano. Mato karon sa simbahan, hinlo na ko kung kagalingon gyud kay gusto gyud kong maghalad sa Ginoo kinabuhi nga hinlo. Wag gyud. Amen. Ako sa multicab, Lord, ako una-una, akong kasing-kasing hinluin taon ko, Lord. Magsimba na pud merong gabi huna. Kay kani nga tibuok adlaw, ga-science kanunay akong una-una. Kay di gyud ka mahutdag plano. Hindi ka mahutdag mga butang nga gina-consider, ginaampo, kinagrabihan in Lord. Bahala na ka, girest na ko nimo. Karong adlaw. And daghan kayo. Usahay, kini mga panahon nga mo-attend tag prayer meeting, modong tag mga worship service. Wala gilam ta naguna-una nga. Simba ko ron, maato ko ron sa church, maghalad ko ron og hinlo nga kasing-kasing. Hinlo nga una-una. Hinlo nga kinabuhi. Wag yun lamay, panghuna-una ngayon na. And sometimes magpaabot na lang kano sa kundi mahuman ng service. Oy, sa kauras na ba ni siya kapin muwali? No? Gapadong sa church, nga wag yun giplano ba? Kung naganit tayo mga outing, og mga apply, og trabaho, og mo atubang, og mga interview, og na mga lakaw, ginaplano o gayo, gipangandaman o gayo, pero og mudong sa church, wala yun, plano-plano. Amen? Yung sahay, na ingon ko sa mga first year kanina, naaman ni sila. Uday, sa una bang? No? Og naara ka, naminaw ra ka sa pagwali, makaingon yun ka, sama na siyang muwali, mura manig. Pero kung nakaagid yung ka sa process, uy, nga ni di ay, 4 years sa iyong mata, daghanang basahon, grabe ka. Laming i-give up. Makaingon yung kang, di na, basta-basta sila dito. Jama raman tag ingog, di mo na siya kamaong wali. Na sila dito. Bisag ipanghilantan, need man silang magbasa. Ingon po ko sa ilaha kaganina. Ambot lang og nalipay ba sila sa akong gisulti? Kay murag ni seryoso gud sila kalit pag ingon ako. Kung nag-Bible reading mo, unya wa ninyo sabta inyong gibasa, way kapuslanan inyong gibuhat. Usik biya po ng panahon nga basa ra ka nya unsa kanito kung pangbasa? Wa gyud na hinumduman sa usa. Basta ra ko nahuman pastor. Natanawan ni bless kayo ko ani nga namalando. Wala gyud ingon dito nga nagkuha siya bisag unsa rang mananapat. Ang ingon dito ang mga hinlo nga mananap og mga langgam mao iyang gihimong halad sakripisyo ngadto sa Dios.
Gisunog niya ngadto sa altar. And kung sabto na to pag-ayo sa atong kinabuhi, ningon ang Roma 12, therefore I urge you, brothers, brethren, muna nga unsa nang hangyo sa Bisaya? Ay nang urge sa Bisaya? Hangyo? Naghangyo ako kaninyo mga kaigsunan. Nga ihalad ninyo ang inyong kaugalingon. Ingon nga buhi nga halad balaan og makapahimuot sa Dios. Nan, buhi nga halad og makapahimuot sa Dios nya dingon to balaan. Unsay sumpay kay mao ni ang acceptable. Mao ni ang dawatunon nga halad. Si Moses diha ay si Noah diha kay jama-jama ra og panakop ra bisag unsa. Nya iyang ipanghalad sa Ginoo lisuda igsoon. Ningon gyud ang Bible, nagkuha siya mga hinlo nga mananap. Ang instruction ni Lord ngadto sa mga Hudiyo nga kining mga hinlo nga mananap ngayang gihisgutan mao lamang ni ang pagkaon nila. Unya ikaduha nga gamit ani pagkaon sa mga Hudiyo ug ang ikaduha maoy gamiton sa mga paghalad. Hinlo nga mananap maoy gamiton sa mga paghalad. Ako nabalaka na jud ko ani and hopefully kitang tanan mga igsoon mamalandong og ayo. Wala bata na mabalaka nga sa atong mga pagsimba madad-an kanunay nato ang Dios og kinabuhi nga hugaw sa atong pagsimba. Mong gitaw nang tatibuok si mana maglikay gyud kang mahagbong ko sa sala labi natong sala nga tinuyo. Amen. Ingon sad ko ganiha. Kabalo mo bisag mga professional na dili gihapon ko pabor nga kanabitang magkuyog-kuyog, maglive-in bisag mga professional na. Pero man, expert man good kayo na sila. Mayon man na okay na may pastor, ayan na okay na lagi me. Nya kayo saan man ang di man gyud gihapon na makapahimuot sa Dios. Nya naamang gyud ay consequence. Naamang gyud ay consequence. Unsa man day imong gusto, ni kaabot sa panahon okay na tanan pero maglisod kag kaanak. Magka problema, lisod kaayo, di ba? Amen. Ngano man tungod kay nangadtoy gyud ang Dios nga diha sa atubangan niya kitang iyang mga anak, magsimba ta nga na ay kinabuhi, ang atong ihalad nga pagsimba, hinlo. Hinlo. So, sa verse 21, tanawa rin verse 21. Verse 21? Yes. Genesis 8:21. Ingon ang verse 21, and the Lord smelled a sweet savor, aroma, nasimhutan niya ang humot kayong halad. Bantay nila, no? Sabto na ito rin kayo. And the Lord said in His heart, niingon yun siya sa iyang kasing-kasing, I will not again curse the ground anymore for man's sake. Wait sa. Sure? Sure nga ang sinugba maoy nakapalipay ni Lord? Kabantay mo na magtuyok og litson o niya makaagi ka. Labi naka-fasting ka? Kana ray nakasimhot kang naguol ka. Kay fasting God niya, mi apron. Di ka magduol ang nasimhutan nimo niya. Fasting ka? Sigurado bagyo ni. Lingon niya for the imaginations of man's heart is evil from his youth. Neither will I again smite anymore everything living as I have done. Tanawa ra guni, gisulti ni Lord na siya gibuhian nga mga pulong pagpakita nga nahupay na ang iyahang grabing kaguol, grabing kasuko, grabing kasubo. Mauni ang iyang gisulti. And look at that. The Lord smelled a sweet savor. Paminawa na og ayo. Because actually, wala gyud sa hinlo og tambok pinaka-the best nga hayop ang nasimutan ni Lord nga humot kaayo. Kung moatras ka sa Genesis chapter 6 verse 8 niingon nga si Noah ang gikahimutan pag-ayo sa Dios. In other words, ang kasing-kasing ni Noah ang nasimhot sa Ginoo.
Kay para asa maning magsugba, magsunog ka og the best nga mananap, nindot, hinlo nga mananap, walay depekto nga mananap, apan ikaw nga naghimo sa mong sakripisyo, hugaw. Makasmell ka si Lord og humot kayong pagsimba. Because actually, ang pagsimba, wala man to sa gihalad niya, kundili na agyod niya. Although, katong halad is para gyud sa Ginoo to. Pero para asa man to, kung siya nga naghalad, hugaw diha at ubangan sa Ginoo. In fact, naibaw siya. Unsay ang iyang ihatag sa Ginoo, munang niingon siya, ang hinlo gyud maoy iyang ihatag sa Dios. Ug mao ni ang ako jud nga walay katapusang iampo, walay katapusan nga pangayoon sa Ginoo. Because sa pagkapangulo, ingon pa to ni Duterte, assignment gyapon na sa Dios sa tawo. Amen? Kinsa man nato mangandoy nga problemahon nimo ang problema sa ubang tawo. Nga sila magpakasala, ikaw di katulog kay maghilak nila. Kinsa nangandoy ana? Bisan nakuha ko nangandoy ana. And that is why tawag na sa Dios. Problemahon nimo ang uban, mag-uol ka kung mahagbong sila sa kapakyasan, kisay nangandoy kinabuhing ingana. Wala, di ba? Kaya nga itong una-unaon, ato mo yung kaugalingon. Tama? Ato mo yung pamilya. Basta kay secure ko, secure akong family, okay na. And that is why, tawag yun na sa Ginoo mga igsoon. Muna nga kung imong makita yun pag-ayo diha. Si Noah, leader siya sa maong henerasyon. Nga sugdan na pod sa pagtrabaho sa Ginoo pinaagi sa iyang kinabuhi. Before na itabo ang judgment, doon na nadaan siya'y humot nga kasing-kasing, humot nga binuhatan, humot nga pagtuo, humot nga pagsalig sa Ginoo, humot nga pagigugmas Ginoo. That is why pag abot diri sa dang naghalad siya, kabalo siya kung sa iyang ihatag sa Ginoo. Wala siya pasagara dito pamira og mga hayop mao na ni, dili pareho ni Saul. Wala na mo na panglaglaga, Samuel, kaya mo na ihalad, Ginoo, naghimo siya rason. So, ningon diha nga, the Lord smell, the sweet savor, and the Lord said, in His heart, hupay na. Sa diyang nasimutan niya. Ang kining pagsimba, ang kining paghalad, ang kining pagtuo, ang kining pagigugma, ang kining pag-alagad, sa usa ka taong gikaymutan sa Dios nga mao si Noah, nahupay ang iyang kaguol. Nahupay ang iyang kasuko. Sa Old Testament pata. Sa Old Testament pata. That is why niingon siya, I will never curse again. Niingon siya, dili na gyud nako hampakon pa nga pariha aning bahaon og 150 days global nga ano sito ngani massive flood. Di na nako ni buhaton. Di na nako ni himuon. Niingon siya, and I will not again curse the ground anymore for man's sake, para sa tao. Notice, unsay iyang gisulti. Unsay sumpay. Ningon siya, kabalo na ko. Bisan pag ako ning bahaon og kada tuig na lang, kabalo na ko. Nagikan pas pagkabatanon sa tao, gikan sa iyang pagkabata, evil na gyud ang iyang kasing-kasing ug ang iyang huna-huna. So diha na nato ma-picture out nga para asang magsigi kog hukom ani, di gyapon ni mao. Wa gyapon ni kahimuan. Kay bisan pa man kani karon gihinluan na nako, inig abot anis unahan hugaw gyapon ni. So dinhi na imo na dayong ma-analyze, okay. Niingon si Lord nga dili na niya laglagon. Why? Na ay magpaabot, na ay usa nga paabuton nga maoy malaglag, maoy magantos, maoy mamatay, mao ang buhing sakripisyo, mao ang humot nga halad ug walay lain si Ginoong Hesukristo. Munang sa sinugdanan pa lang niingon na siya, dili na nako ni himuon. Kay kabalo siya nga bisag ginluan niya, mahugawan ra gyapon, hinluan niya, mahigawan ra gyapon, hinluan, mahugawan ra gyapon, siya dili na ni. Dili na ni. Si Kristo na. Si Kristo ang paabuton. So, ingon siya, neither will I again smite anymore
everything living as I have done. Di na nako ni buhaton. Now, listen to this. Nganong nakasulti si Lord ane? Because nahupay ang iyang kasuko. And gikan sa sinugdanan sa sala sa unang tawo, hangtod sa libuan ka katuigan, walay laing nakapahupay sa Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Walay laing nakatagbaw sa kasuko, sa pagpaningil sa iyang kasuko, nga na siyang kasing-kasing, gawas kang Ginoong Hesukristo. And that is why naluwas gyud tang tanan, gikan sa kapungot sa Dios, kay nahupay ang iyang kapungot tungod kang Kristo Jesus. Because ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo mas lapad, mas lalom, mas gamhanan pa kaysa sa massive flood, kaysa sa lunop sa tibuok kalibutan nga mihinlo gyud sa kinabuhi sa mga taong mituog midawat kang Kristo. Nasabtan na to? Nasabtan na to? Because kung imong tan-awon diha, surface lang ang imong pagbasa, lutaw ba? Pangibabaw ra ang imong sabton. Imong makita nga, oh, nalipay si Lord sa halad. Pero kung imo gyud di ang katunan, ang gikalipay gyud sa Ginoo, ang kasing-kasing sa nagsimba o sa naghalad, mauto ang humot kaayo. And para asan, tanan atong buhaton para sa Ginoo. Pero ang atong kasing-kasing, baho na sa iyang atubangan. Useless, di ba? Useless? Useless? Mauna ang problema. Kung atong adtuon na, ningon siya, tanawa ang faithfulness ni Lord. Next verse. Ang next verse, sa verse 22, makita nimo ang faithfulness ni Lord. Ingon siya, while the earth remaineth, samtang naapang yuta, kalibutan, seed time and harvest. So doon na, magapadayo na ni, balik-balik na ni, nga dunay pagtanom o dunay pag-ani. Kisay nagsulti, wa lagi kay maani o di ka magtanom. Kay siya ningon, dunay pagtanom o dunay pag-ani, balik-balik na ni. Tugtuyok na. Sunod, dunay bugnaw, napoy init. Panahos tang ulan, panahos tang init. And what else? Summer and winter, day and night shall not cease. Dili na. Muna ang pagpakita sa pagkamatarong sa Ginoo, sa iyang pagkamatinod-anon. Nga kini nga season, magpuli-puli ni siyang muabot hangtod sa katapusan. It means, si Lord nagpadayag, unsa siya kamatinod-anon, ngadto sa mga tao, bisan pa sila naghagit pag-ayo, nga pasukon, pasunguton, galitin, pasukon, og ayo ang Dios. Pero ningon siya, no, naagihapon mo'y kabuntagon, naagihapon mo'y kagabihon mo abot, naagihapon niya mo'y tang-ani, napon mo'y tang-ulan, tang-init, balik-balik lang yun ni. Hangtod na ni sa pag-abot sa mangluluwas. Kung imo ng tanaw. Now, balik ko na ta, unsang matang sa sakripisyo mangyod ang gusto ni Lord? Unsa mangyod ang humot nga sakripisyo nga gusto sa atong Ginoo? Ingon ang 1 Samuel 15. 1 Samuel 15:22 to 23. Katuning pagsukol ni Saul. 1 Samuel, di ba ningon si Saul nga ang mga the best ilang gipanghipos kay halad sa Ginoo, isakripisyo, burnt offering, sinunog nga halad. But unsay nahitabo? 15:22. Si Samuel maingon, mas kahimutan ba sa Ginoo ang mga gasa o ang mga halad nga mananap nga sunugon kaysa sa pagtuman sa iyang kabubuton? I believe, bisan pa si Noah mga igsoon kung nindot ang iyahang mga gipangsunog ingon nga burnt offering. Pero kung wa siya nagsunod sa kabubuton sa Dios, apil siguro siyang mamatay pa sa lunop. Ngano man? Kung imong nakita ditong nalipay ang Dios, nahupay ang Dios sa iyahang nasimhot niya ang humot nga halad, actually, ang humot nga pagtuo, humot nga gugma, humot nga pag-alagad, humot nga pagsalig ni Noah, humot nga pagkamatinud-ano ni Noah, mauto ang gikalipay sa Ginoo. Dili literally gyud nga maong sinunog.
Kay kung makapalipay di ay ning mga sinunog, magbuhi tagdagang baka atong sunugon dito sa likod. Ang tinuod yung nakapalipay ang pagkinabuhi nga humot diha sa Ginoo. So ningon siya sumpay, timani nga ang pagsugot mas maayo pa kaysa sa halad nga mga mananap nga sunugon. In fact, gipakita gyud sa Ginoo unsa ka matinud-anon pagsunod ni Noah ngadto sa Dios. Og ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa sa tambok sa karnero og pagka masupilon. So, ang makapahupay sa kasuko sa Ginoo kining kinabuhi gyud nga hinlo nga magsunod sa Ginoo. Maura gyud na. Maura gyud na. Sa tanan nga topic nga among hisgutan sa mga first year, tanan nga topic nga among hisgutan, nakabutang gyud dito since Genesis, gikas Genesis, from Genesis to Revelation. Basahon nimo ang kinatibuk ang Bible, diha sa ilang pag-obey sa Ginoo na sila'y blessing. And diha sa ilang pag-disobey ni Lord, doon na sila'y tunglo o paghukom. So sa kinabuhi sa tao, alam na, kay baw nagyukag unsay maabuti mo, tunglo ba or blessing. Therefore, importante ang imong desisyon. Musunod ba ko sa Ginoo or dili? Ningon siya, sa verse 23, sama ra sa sala sa pakigkonsultag espiritu, ang pagkagahig ulo, kinindi mo sunod. Sama sa sala sa pagsimbag Diyos. Kay, gisalikway mo man ang kabubuton sa Ginoo, gikhukasan kausab sa imong gingharian. So, walay kapustanan. Ang pagsimba, ang paghalad, ng ilang paghimuon, tungod kay, lagi, ang ilahang, bisan pag-unsa ka maayo, ka walay tatsa ang mga hayop nga ilang isakripay sa Ginoo, ingon nga sakripisyo nga sunugon. Dili naman to humot sa Ginoo because ang ilang pagkinabuhi di man mao. Nakainomdom mo ni Cain ug ni Abel, pareho silang naghalad. Pero ngano mang wala dawata, buot bang gipasabot nga di mao na imong halad Abel o Cain? Dili. Nindot sila o gipanghalad. Pero si Abel lang, niingon diya nga ang iyang pagkinabuhi, si Cain. Ang iyang pagkinabuhi, dili, wala gikahimutan sa Diyos. Munang niingon siya, kung gibuhat panlaunta nimo ang sakto, humot imong halad, dawato ni. So it's like giving your best to God, pero imong kinabuhi di ay hugaw. Saan man naron? So, wala gikalipay ni Lord. Now, dunay 7 ka kasaulugan ang Israel. Matag tuig. Maghimo sila aning 7 ka kapistahan, 7 ka selebrasyon, 7 ka pasalamat nga ilang himoon. Feast of Tabernacle, Pentecost, unleavened bread, katong Passover lamb, katong mo to? Passover lamb. Basta kay 7 na siya. Pero kabalo mo, inig-abot anang 7 ka mga selebrasyon sa katuigan, sa kada tuig sa mga Hudiyo nga gisugo sa Ginoo. Giandaman gyud nilag taman-taman. Nagprepare gyud sila pinaka the best nga mga hayupan nga ilang sunugon o gipanghalad sa Ginoo. But niunsa si Lord? Gitawag man to nila og 7 ka mga kapistahan. No? Nya kaniadto celebration to, feast for the Lord, para sa Ginoo. Dili to pista para sa mga santos. Kay walay gitudlo diri sa Bible nga pista para sa mga santos. Sa Old Testament, gatudlo gyud siya aning 7 feast for the Lord. Unleavened bread, Feast of Tabernacle, Passover lamb, Pentecost, first fruit, kato bitaw, kay nung dumona. Bad kadtong tanan, wa na gyud nakapalipay sa Ginoo. Ningon ang Amos chapter 5, tanawa nganong wala nalipay ang Ginoo. Amos chapter 5, verse 21 to 23. Amos chapter 5, verse 21 to 23. Amos chapter 5, 21 to 23, verse 21. Nag-ingon ang Ginoo, gidumtan ko ang inyong mga pista ug wala ko kahimot ang inyong mga kasaulugan. Tanawa, girebuke sila sa Ginoo. What if? Kung imo ra baning basahon mga igsoon, gani ningon na siyang siradoo na ang templo. Muna ni pinaka makasusubo. And verse 22,
sa dihang gidad-an ako ninyo halad nga sunugon, og mga halad nga uhay, dili ko na kini dawaton. Nganuman, og dili ko usab dawaton ang mga mananap or ang mananap nga pinatambok nga inyong dadon kanako ingon nga halad sa pasalamat. That's like thanksgiving, no? Pero sa Lord, dili na nako na dawaton. Why? Verse 23, hunungan na ninyo ang masaba nga awit. Sumpay mo nis among gidiskasan kagabi eh. Isa may mga masaba nga awit. Lukso kami Ginoo arang kanimo. Nga si Lord, hilom na. Tinuod bitaw. Tinuod bitaw ni. Nga maglami, tag-ambak dire, pero mga gahi tag-ulo. Saan man na? Tinuod bitaw, nga galami, tag-awit dire. Ayaw ako gisalikway. Ayaw ako gisalikway. Pero ikaw di ay ang nagsalikway sa Diyos. So ningon si Lord, pahunungan na ang inyong mga awit. Unya, ningon siya, di na nako tagdon ang mga pinatambok, ngayong dadon ka nako. Ingon nga halad sa pagpasalamat, arang nindota. Makaingon ka, hoy, thank you Lord, wa na gyud mi simba, kapahulay na gyud mi. No? Na uban nga struggle kay nila ning bulotos Ginoo. Ay. Midweek pag gid iron no. Okay. Lumim tangi tulog ron ngay kahapoy kayo. Nalingaw dali ra mo kay ning panahon. Oy. Bugat nila. Dili ako buot mamati sa ilang mga alpa. Kaya nga sabi ko, nindot lagi gyud kaayo og inyo po ng responsibilidad, musician, nga mag-improve po din taon mo. Di kay, 20 na katuig sa music team mo niya, mag-cut-on pa man. No? Ang punto is, nindot na kayo ka, kamao na ka, pero labaw sa tanan, hinlo lagi ta. Amen? Nga dili ako buot mamati sa inyong mga alpa. Nga naman, tanawa ng verse 24, ningon niya, patunhaya hinoon ninyo ang justisya ug ang katarong sama sa suba nga magdagayday nga dili gayud mohubas. Sa to pa, ang problema di ay kang ilang pagkamatarong, ang ilang pagkamasinugtanon sa Dios ni hubas. Wala na diha. Mo na nga struggle gyud kayo mga igsoon ang ilang pag-alagad sa Dios. So, mauni ang atong gisagubang nga pagkinabuhi sa atong pagkakristohanon sa dihang nagasimba ta mga igsoon. Kinalisodan jud kaayo. So, ang patay gamayng time, akong tandugon ni among gihisgutan kagabi. Sa gikaingon ko na, ganiha sa diskusyon namo, sa gikaingon ko na, sa kapanahunan ni David, niabot sa zenith ang grabing paglambo sa nasod sa Israel. Si David, naguna-una siyang magtukod sa templo sa Ginoo, pero siya ay gigaman og palasyo sa Dios. Tama? Lord, magbuhat yung kong panimalay ni mo, templo ni mo, Lord. Pero siya no ay gigamaan sa Ginoo. Because kung mag-desire gani ka para sa Ginoo, si Lord pod, maoy mo patuman ana, diha ni mo. No? So ni dato og ayo, ni uswag og ayo. Batanawa ang chapter 3, gihukman niya ang Jerusalem og ang tibuok Juda. Ningon siya, Jerusalem, tanawa unsaon kanako, kuhaan kanako pagkaon og tubig. Imagine nang tao wa nay makaon og wa nay tubig. Basahon nato ni sa Isaiah chapter 3. Isaiah chapter 3 verse 1. Isaiah chapter 3 verse 1. Tanawa kun unsaon sa Ginoo ang Ginoong Dios nga labing gamhanan pagkuha gikan sa Jerusalem ug Juda ang tanang gisaligan sa katawhan, lakip ang ilang pagkaon og tubig.
pag nakita ganis Ginoo nga dili na siya maoy imong gisaligan, ang unsay naa nimo nga kana nakit-an niyang gasalig ka na iyan ang kuhaon. Remember? Di ba si David, grabing daog niya sa tanang gubat kay nagsalig siya sa Ginoo. But after ana, iyang gipa-sinsos ang iyang sundalo, niabot og 1,300,000 og niingon siya, grabe nako kisay makapildi nako. So napatyan dayon siya 70 mil, gipadadaan siya kamatay sa Ginoo. Ngano man? Imbis sa Dios siya nagsalig dito na mas gidaghanon sa iyang sundalo. Niingon siya, ang imong gisaligan kuhaon ako, pati tubig og ang imong pagkaon. And that is why kung daghan kag pagkaon, salamat og salig sa Ginoo. Kung wa kay pagkaon, salig sa Ginoo og pasalamat. Kung naa kay giinom nga tambal, salig gyapon ka sa Ginoo. Kung wa kay giinom, salig gyapon sa Ginoo. Because pag nakita ni Lord, asa ka nagsalig, kana agad iya ginang kwaon. Because si Lord, abughuan. Jealous God siya. Gusto niya nga ang iyang anak, musalig niya. Kung ikaw nagduha-duha, Noah ka ba? Ikaw si Noah. Ingnon ka, Lord. Ingnon ka sa Ginoo. Oy, Noah, pagbuhat og arka. Uy. Magbuhat gani kog barko, Lord. At dool dagat, manong niya amang bukid. Duha-duha, gyud ka. Tang-init, gyud kayo. Verse 2. Ingon siya, kuhaon usab niya ang mga bayani o mga sundalo. Ang mga maghuhukom, mga propeta, mga mananagna, mga kadagkuan, ang mga kapitan sa kasundaluhan o ang mga pangulo sa katauhan, ang mga magtatambag o ang mga hanas nga sa lamangkiro o ang batid sa paglamat. Verse 4, himuon sa Ginoo nga ang mga batang walay kabuot maoy magmando o maoy maghari kanila. Actually, dili ginaingon diha nga mga bata, mga igsuon nga babies. And I will give children to be their princes, and babies shall rule over them. Ang ipasabot ana, tangtangon ako tanan. Kuhaon ako tanan. Unya ang walay kasinatian, kaalam, walay mga experiences kinabuhi, maoy akong padumalahon ninyo. Tanawa kung sa kamakaluluoy ang ilang nasod. Unsa may naitabo? Because gipadaplin nila ni Lord. Verse 5, mag-unay sila pag-away, ang mga batanon musupil sa mga tigulang. Amen. Amen. Sorry na God. Ug pasipadan sa mga uyamot ang mga tawong dungganan. So na mga tarong, mo na noy bugal-bugalan. Nya kanini ang walay mga planos kinabuhi, ganggang, fraternity, mamatog balay magabi, mga iga-igaon, ilang bugal-bugalan ganing mga sud kay ni. Verse 6. Niadto niyang adlaw ang usa ka tawo pilion sa iyang banay og moingon, ikaw ra maoy adunay arang-arang nga bisti. Himuon ka namong pangulo og harii kining banay nga nabungkag na. Tanawa ra gud ni. Ang standard nila sa pagpangita og tawo nga mao'y mugian nila, kanang hinlo og bisti na lamang. Wala na sila naguna-unag mga maalamon, mga eksperyensyado, mga kusgan nga tawo. Basta kay hinlo kag bisti, ikaw among pangulo. Kay ani nga time sa panahon sa judgment sa Judah, kinaluoyan gyud. Silang tanan mga way nahot, silang tanan na nagsinina og trapo. Muna moingon silang na makitaan nga lang paryente nga okay pag sinina, ikaw na lang maghari na mo, be? Kaysa tinuod lang. Usahay, dili man ta makauyon ani ato mga leader. Leader sa politiko, leader sa nasod, leader sa church. Dito kauyon. Sige, ipagpalagay na lang natin wala tay leader. Sige, wala leader. Ang problema kay kanya-kanya man tagdesisyon. Ang usa ganan ani, ang usa ganan ani, ang usa ganan ani. Nya kay di man gina magkauyon og walay leader. Kay ang usa man ni gusto masunod, ang usa mo nang niingon ang judges, everyone did what was right in his own eyes. Yahay na lang tani kay di man kita makasinabot. Kabantay mo og naay leader bisan pag di mao yang desisyon, mausar gyapon. No? Pag moingon na kanina lang atong himuon, mo support na lang ang tanan bisan og wala na kauyon. Why? Kanay leader. But diri nga time, nagyod sila'y pangulo. Kung imong tanawon, giunsa pagsulong ang nasod sa Judah?
Sa panahon nga gitayog sila ayo, gisulong sila, giyabo sila sa Babylonia, wa nagyoy nag-lead nila. Kanya-kanya na lang sila survive. Pangitag paagi arong mo survive igsoon. Sa verse 7, apan moingon siya, dili ako gusto nga himuong pangulo kay wala gani gikaon o biste ang akong pamilya. Tanawa ra na. Wa nay mo pasalig. Wa nay mo pasalig. Now, ako mong pangutanon, what if mabot ang punto nga iyahay na lang kada pamilya, wa nay mo pasalig. Wa nay mo pasalig. Kami mga pastor po, di po may magadugay. Kay mabot ng panahon, panguhaon, tas Ginoo tanan, no? Wa nay mo pasalig. Wa nay mo ingo, ako yung tanan mo ingo, di nako kay bugat kay na, kapoy kay na, hago kay na, wan kay na. What if wala na? Lisod baya na, no? Sa ingon, gikaingon ko na tawag gud po na sa Ginoo. Kikisa may mo pasalig nga, okay, akong problemahon ninyong problema. Wala gay mangandoy gingana. Nganong nahitabo man nga judgment, pariha sa flood nga nahitabo sa time ni Noah. Nganong nahitabo man punis Judah. Nganong nahitabo ni, basahon na tong verse 8. Ningon ang verse 8. For Jerusalem is ruined, and Judah is fallen, because their tongue and their doings are against the Lord, to provoke the eyes of His glory. Ngano daw? Ingon diha, napukan ang Jerusalem, ingon man ang Judah, kay ang ilang sulti o binuhatan supak sa Ginoo. What if? Tanan ragi simba ragi ko, musimba ragi ko. Pero ang atong binuhatan o ang atong mga pinulungan supak sa Diyos. What if? Muna pait kayo igsoon. Muna rason nga nang gijudge sila. Nga nung diha may nahitabo nga universal flood because ang pagpamulong sa mga tao na apil ang Diyos, ang ilang pagpanulti walay apil ang Diyos, o ang ilang binuhatan nag-insulto sa Diyos. Mao nang dunay massive flood. Og mao ni ang atong iampo nga dili mahitabo sa atong kinabuhi igsoon. Kana bang magampo man bitaw kag mga maayong Lord, musaka unta among sweldo. Maybe gisuwat nimo sa inyong prayer request atong prayer and fast. Nakoy duha nga answered prayer na check. Napay umabot. Imong gisulat atong prayer and fast, Lord, dili na unta moabot. Dili unta mo ubos og 30,000 akong binuwan nga sweldo. O pwede di ba? No, saan mo katulugon mo? Pwede na imong gisuwat, Lord. Nga 40 or 50,000, Lord. Di mo ubos ana. Ay mong pambasag dili inyong notebook ha. Kaya ma-discoveryan ninyo nga gisulat nimong apel si liit. Unya, imo tong gipangandoy, imo tong gitinguha, pero ang atong sinultian og binuhatan nag-insulto na sa Ginoo. Nag-insulto na sa Ginoo. Kaya nga mahadlok po ko aning mga grabe na kay kaalam because og maginubra ning kaalam unya ang kasing-kasing dili balanse sa kaalam. Magamit ang kaalam nga mahimong liberal o karnal. Tinuod na. And for so many times, maka-observe gyud ko nga ingon ana gyud ang mahitabo. No? Grabe na ang kaalam, naluwas ko tungod sa kuan nga na okay na ni, wala man guni kuan, wa man labot sa kaluwasan kay humanam ko giluwas. Og maoy hinungdan nga magkinabuhi siya nga karnal, kalibutanon og ma-influensyahan pod ang uban. So, og ma-influensyahan na ang tanan, wala na. Verse 9, ang ilang pagpabor-pabor, pagsaksi batok sama sa Sodoma sa pagpakasala. Nagpakasala sila sa walay tago-tago. Alaot sila, mga laglag sila, og sila mismo ang nakaingon ni ini. Kanang verse 10, para ni muna og nako. Kabisag kapoy tao, natay balatian, nasakitan ta, natay panaglalis.
Pero ang verse 10 tanawa. Sagwa kay ganang yadtos prayer meeting. Bisag kapoy kayo kang di ka matog midweek kay masayo pagmata kay nakay gamon nga project. Pero tanawang verse 10. Unsang verse 10? Sultihi ang mga matarong nga magmamaayo ra unya ang ilang pagkabutang kay makatagamtam man sila sa bunga sa ilang gihaguan. Wow! Kinimang mo ani yung kamatog karon paminaw gyud ko sa imbahon gyud kanako ron Lord. Napoy uban ari ra kos balay magsimba. My God. Maayo gyud nang imong gibuhat sa balay ra gyud ka magsimba. Nya gaon sa dito sa iyong balay? Tanaw TV. Simba gyud. Onya, verse 11, alaot ang mga dautan, dili maayo ang ilang mga dangatan, ug buhaton usab nganha kanila ang ilang nabuhat. Gidaog-daog ang akong katawhan sa mga tigpatanto og salapi o gilimbungan sila sa ilang mga nautangan. O katawhan ko, gipasalaag kamo sa inyong mga pangulo o wala kamo masayod asa kamo paingon. Mone, nganong nangasalaag man sila? Imagine na ang nangulo nila walay kasinatian. Ang nangulo nila walay kaalam. Moingon na lang sila, ikaw may tarong-tarong og biste. I-guide me, giyahi me. Walay kaalam. Kaya nga kita mga Kristohano, no, obligasyon gyud natong mutuon gyud tas Bible. Kay dili lang ni obligasyon ra sa pastor. Ikaw ug ako kay Kristohanon ka, leader na ka. Makagiya ka og tao, pero kung di ka magtuon, tawgon kag leader nga mapasalaag. So magwali na unya ka, kabalo mo mga igsoon si Noah, gipasulod niya ang tanang hayupan dito sa arka, mga bangos, mga tilapia, pati tilapia gipasulod sa arka. Kay dili magtuon. Saan ko sila mga estudyante ginabalik-balik na ko na bisan pagsigi sila kadungog diri gwali kabahin na ginabalik-balik na ko na kanus-an nabuak ni nga gingarian kinsang gingarian nga gilusob sa 772 BC kanus-an ni unsang gingarian ang gilusob kay generally ang mga Kristohano naguna-una siya okay 586 BC gilusob sa Babylonia ang mga Hudyo wa ka ni kakabalo kinsay giprang lusob. Apil ba ang North? Or wala? Sige kung balik-balik sa ilaha nga mao lagi ni. Mao ni ang plastar, mao ni ang pagsulong. Wala na ning Northern Kingdom kay humana sila gisulong na ilalom na sila sa Assyria. Ang gisulong sa Babylonia og naulipon og 70 years ang Juda. Lamang ang Assyria og ang iyang mga ginsakupan na ilalom lang pud sa Babylonia kay puwersa gamhanan na kayo sila. So, wala na. Wala na kaalam. So, mapasalaag na. And sultian mo na ako, pwede ra akong mag-fasting og 100 days. And then mangayo ko, milagro, Lord, inigtudlo na ko anang naay gwitter, iyang iluwa, iyang gwitter, Lord. Wa na'y tuntuon kog Bible, wa na'y basa-basa. And ang mga tao nangitag milagro, nangitag kaayuhan, wala nangitag kamatuuran, wala nangitag kinabuhing dayon. Mo gani nangitag milagro arong masumpayan pa ang kinabuhi. Wala nangitag kinabuhing, walay katapusan. Nangita arang masumpayan ang kinabuhi. Munang maayo unta ko ani akong balatian. So, ug asa ning naay milagro. Oy, wa may milagro ning One Way Disciple Church. Muadto ko atong dito sa katunga church kay naay milagro dito. Dali ra kayo kang pasalaagon. Kung nangita kag blessing, masalaag ka. Nangita kag kaayuhan, masalaag ka. Nangita kag milagro, masalaag ka. Pero nangita ka, Ginoong Jesucristo sa imong kinabuhi, magpuyo yung kag unsay gisultis Biblia. Milagruhan ka or dili. Maog yun ay pinaka-importante. Why? Nga naman, bisan sila sarong na milagruhan, nabanhaw, namatay, ragbalik. Naapa mo? Munang mabuhi ta, pinaagis pag kinabuhi sa unsay gisulti sa pulong sa Ginoo. So grabe ang judgment nga nadawat mga igsoon sa Juda. And sa diha ba nga nayabo na ang Juda, gisulong nas Babylonia, gipangsunog ang templo, giguba ang mga kabalayan, gipangsunog.
gihimong disyerto tanan. Ang mga ilahang mga parasan gitabunan og kabatuan. Ang mga tabay gipanghagbungan, gipangpuno og mga bato. Gipangpatay ang mga tigulang, gipanglugos, gipangrape ang mga kababayenan. Kadto nga judgment, nakapahupay ba sa kaguol, sa kasuko sa Dios? Wala gihapon. Wala gihapon. Because ang judgment lang, ang sakripisyo lang, ang kasakit lang nga makapalipay o makapahupay sa kasuko sa Dios, ang sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo. Maora na, wala na ilain. And that is why ikaw nga karon anak sa Dios, kay nakaila ka sa imong Ginoo, ikaw nga gipakamatyan sa Dios, kasabot ka o nakaibalo ka unsay imong responsibilidad, ingon nga ikaw anak sa Dios. Mahuman na ta. Tanawan bisag sige na ning bunog kay ning bersikulo no. Pero anto gihapon ning balikon og basa. Ingon ang Romans 12:1 to 2. May mga bata dito basig mabangga sila sa kuan. No? Romans chapter 12:1 and 2 ningon diha. Therefore, busa mga igsuon. Palungon ra siguro ning electric pa no. Busa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato. Gikaluy-an lang ta. Hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad. Buhi nga sakripisyo. Kay si Noah iya magitong gipang-ihaw o gisunog. So kita buhi. Kita ang buhing halad. Ang kalayo nga magsunog mao ang balang espiritu mahimo tang humot nga insenso diha sa tubangan sa Dios. Balaan, tanawa ra gani balaan. It means na ay ang kahugawan padaplin og makapahimuot kaniya. Sa gikaingon ko na dili lagi tong humot kaayong gisunog nga mananap. Kundili ikaw ang humot kaayo nga makapahimuot sa Diya. Balaan og makapahimuot kaniya, makapahimuot sa Dios. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. In other words, mao ni ang pagsimba, mao ni ang paghalad, mao ni ang pagsacrifice nga makapahupay sa kapungot sa Dios, sa kasuko sa Dios, sa kaguol sa Dios. So parang mabuhat na to ni dili. Mabuhat. Pero sa unsang paagi arong mabuhat nato ni verse 2 ningon sa ayaw pahiuyon. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan niining panahon na. Nagunsa man ang kalibutan. Parang mabuhat nato ang verse 1, ayaw himoa nga ang imong kinabuhi mapahiuyon ining kalibutana. Kaya unsa na may kalainan good ane? Ngutan ako, unsa man jay kalainan na nato ani? Nga ang mga Kristohanon, ang iyas kalibutan, halos magpanty na lang og magbra, magsayaw-sayaw diha sa Facebook, sa TikTok. Nya ang mga Kristohanon pod mao po'y gipangbuhat. Unsa naman jay kalainan nato ani? Lisuda nakaayo na oy. Sa ilaha nga church, magtambling-tambling na ng bike sa pulpit. Unya, magsayaw you can dance, you can jive, having a time sa simbahan. Hello? Magparid-parid pa atong mga ginamake-upan o mga demonyo kay November 1 sa simbahan. Sulod yun mismo. Yung saan may kalainan? Diya nga kanaraw dyan nga pastor, kay uwe ra yun na siya. Nanginubra ra po na. Unsaon man nato na? Nganingon, magyudiri ayaw kamo paghiuyon sa pamatasan ni ining panahon na. Arong di ta makapahiuyon. Kay bisan pag di ka mo pahiuyon, kada adlaw mo may imo makita ning batasana. So, ningon da ipabago hinoon sa Dios ang inyong kaugalingon. Ipabago sa Diyos, di kita'y makabago sa itong kaugalingon. Di gyud ka makaingong divine. Kung maako ka lang,
Mabalaan ng yun ko kay divine man ka. Na may mga ingon na no? Muana ra ka nga, kabalo ka. Gikan sa akong pagkahimugso, hangtod karon impyerno ang akong kinabuhi. Ug nahimo lang kong nakatilaw og langit sa dihang nakita kanako. Nya nagminyo na sila. Na impyerno og samot. Wag yun. Wag yun. Sultian mo na ako. Daghan na to, gadamgog, buntag. Kay bisag gisultian ang tas pulong sa Ginoo, magpatuyang mangyud ta in tawon. Ningon na si Lord, pagbago. Ipabago ang inyong pauna-una. Kay kung dili ipabago ang atong mga panguna-una, ang atong kaugalingon, so may mahitabo. Dili nato masayran unsay kabubuton sa Dios, unsay mga maayo, o unsay hingpit nga makapahimuot sa Dios. Dili nato na may bawaan. Gani ningon siya, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghuna-una aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios. Unsay maayo, hingpit og makapahimuot kaniya. Pareha ni Noah. Ningon na gani si Lord, nagmahay niya. Nagmahay siya nga gibuhat niya ang tawo ug ang mananap. Pero na ay verse 8 nga ni sunod, arang ninduta tong verse 8 ningon, apan si Noah nakapalipay sa Dios. Nakapahupay sa Dios. Nakapahupay sa Dios. Ninduta gyud na. So makita nimo, huy, makaibog po na sila. Labi nang maminaw ka mga igsoon, nga mutanaw ka, nindot yung kaayo. Usahay, mangandoy na lang tangtanan nga mutambling. Kay maka 2 million, maka double gold medalist. Usahay, mangandoy na lagi nga na. Nya usahay po, mangandoy na lang kagbalag, wako'y nahumang eskwela. Makamaor akong mo GB sukal, modula og bilyard. Kay milyonaryo na diretso, tanang vlogger mo dool, sikat na yun. Usay, mangandoy na lang kag, mamaligya ka kog Paris. Nya inig mailhan ako mo kandidato ko. Ano naman ang Paris? Kanang pagkaon nga Paris? Sabaw? Nya pag nailhan na ka mo kandidato na ka? Pero sa pagkatinuod ng kining tanan, una-una, kining tanan mga igsoon, kung imo ito ng pamalandongon o gayo, masunog ragyod na. Maabora na tanan. Because ang mumater lang yun diha sa Ginoo is ang imong kinabuhing makapalipay sa Diyos. And usahay, kinahanglang masakitan ang uban para lang yun malipay ang Diyos. Sometimes you offend your friends, your close friends, somebody. Ma-offend nimo. Mag-uol sila nimo, aron lang yun, malipay ang Ginoo. Kay kung mag-amping kang di yun sila mag-uol, ang Diyos na nooy gag-uol. Na pastor, og musimba ko kay mag-uol, manggod sila, pastor. Atakihon man. Atakihon na, pasagdit. O sa ingon, ana, igsoon. Ang Diyos na lang yoy, Lord, sabtara ko, Lord. Nganaon na lang nimo sa Lord. Now, muadto na ta sa pinaka katapusan sa atong pagtuon mang igsoon, ang halad or ang sakripisyo nga nakapahupay sa kasuko sa Dios. Hebrews chapter 10. Hebrews chapter 10 1 to 17. Paspasan ako nagbasa. Hebrews chapter 10 verses 1 to 17. Ang balaod sa mga Hudiyo, verse 1. Chapter 10 verse 1. Ang balaod sa mga Hudiyo, dili hingpit og dili sibo sa sumbanan sa tinuod nga mga butang. Anino lamang kini sa maayong mga butang nga umaabot. Ang samang mga halad, gihalad kanunay matag tuig, busaon-saon man sa balaod,
paghingpit sa mga tawo nga moduol sa Dios pinaagi niining maong mga halad. Unsaon man nga matag tuig magsunog or kada adlaw magsunog, pero unsaon man nga mahingpit gyud ka atubangan sa Dios pinaagi niining mga sunog, dili man ni siya makahimo. Di man niya kaya nga kahimot aron nga mahimutan sa Dios ang tawo, di man makaya sa maong mga sakripisyo sa maong mga sunog. So niingon kining mga butanga anino lamang. Sa ato pa kadtong Passover lamb, kadto-tanan nga mga halad nila, mga sakripisyo, mga sunugonon, katong pagpaagas og dugo sa mga hayop, niingon ang Bible, anino lamang kini. Sa tinuod nga umaabot. Kinsa ka ang tinuod nga umaabot? Verse 2, kung tinuod pang nahinluan sa ilang mga sala ang mga nagsimba sa Dios, dili na unta sila mubati nga sad-an paghihapon og wala na untay mga halad nga himuon. Nganong sige pa man sila sunog? Kay lagi nabati pa nila nga sad-an pa sila. Verse 3, apan kining mga halad sa matag tuig nagpahinumdum sa mga tao sa ilang mga sala. Matag halad nagpahinumdum noon. Amen? Lisuda, no? So kinahanglan gyud ay nga ang sakripisyo dili aron pagpahinumdum kundi paghatag Ginoon og paghikalimot unta. Pero kay mahinumduman noon tungod kay mao may himuon nga maghalad gyud tungod sa sala. Verse 4. Kay ang dugo sa mga turo nga baka og mga kandeng dili gayod makawagtang sa mga sala. Period. Wag gyud. So tabon lang temporaryo ra to. Pero di gyud kapapas, di gyud katangtang. Sa verse 5, tungod niini, sa dayon ng anhin ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios. Tanawan ning gisulti sa atong Ginoo. Dili ka gusto sa sakripisyo og mga halad nga mga mananap, apan giandaman mo ako og usa ka lawas. Mao na, dinhi na nato makita nga dunay halad og sakripisyo nga mao gayod ang makapahupay, makatagbaw sa gipangayo nga hostisya diha sa kasuko tungod sa sala. Kinsa man gyud makahupay, unsa man gyung paagiha nga mahupay gyud ang kasuko sa Dios sa diyang nagdungaw siya sa sala. Ingon ang verse 6, wala ka mahimuot sa mga halad nga mga mananap, nga mga gisunog didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako, ania ako o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa nisulat, bahin kanako diha sa libro sa balaod. Si Kristo na mismo may miingon, ania ako. Ako ang ihalad. Tanawan sa Old Testament, dunay pari nga maghalad. Og mangita siya hayop nga walay diferensya aron maoy ihalad. Pero sa Hebrew gihisgutan nga si Jesus Christ ang high priest og siya rapod ang halad nga walay tatsa. That is why siya maoy nakapahupay sa kasuko sa Dios. Og siya maoy nakahatag sa gipangayo sa sala, bayad sa sala. Si Kristo ang naghatag, dili kita. Siya, iyag yung kinabuhi nga walay tatsa, mao ang nahimong sakripisyo nga naghupay sa kasuko sa Dios. Verse 8, una sa tanan, miingon siya, dili ka gusto nga mahimuot. Dili ka gusto o mahimuot sa mga sakripisyong mga halad nga mga mananap. Dili mga halad nga mananap ang imong gipangayo aron sunugon didto sa halaran. O dili usab mga sakripisyo nga nagwagtang sa mga sala. Dili usab mga sakripisyo sa pagwagtang sa sala. Kining tanang mga sakripisyo mao ang gipangayo sa balaod. Verse 9, unya miingon siya, ania ako o Dios. Siya gyud og walay lain. Munang blessing kayo sa kinabuhi nga naatay Kristo. Lahi tong sa unang relihiyon ray naa nato. Lahi gyud nga naa na gyud kay Kristo ngano man. Siya ang nagbayad, naghupay sa Dios. Siya ang kabayaran. Ingon diha verse 9, unya miingon siya, ani ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa gisalikway sa Dios ang tanang mga karaang sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Amen?
Maunang wala na tayo mayong pagmuduol sa pare, kay masugid sa itong mga sala, o niya pag-ampog ing ani kadaghan, okay na. Wala na. Why? Humana na nga paagi. Mao na paagi sa una. Magdala og turong baka, magdala og mga walay tatsang karnero, muduol didto sa tabil, sa ganghaan. Unya, musumbong sa ilang mga sala ngadto sa pare, unya ang pare, mulihan ngadto sa makasala, iyang ilihan tong dala nga karnero, dadon sa sulod, ihawon og ang dugo, isablig ngadto sa halaran, og sunugon ang maong mananap. Mautoy paagi, isumbong una. Pero tanawa, sa diyang gibuhat na ni Kristo ang tanan, ningon siya sa 1 John 1:9. Apan kung kita makasala, doon na kita'y manglalaban. Diritso na ta, muduol ngadto sa Dios nga Amahan. Makapangayo tag kapasayloan nga naman, si Kristo na ang puli, siya na ang sakripisyo nga nakapalipay sa Dios. Ang iyahang pagbuhat sa kabubuton sa Amahan, mao ang mahumot nga aroma, mao ang mahumot nga pagsimba, pag-alagad. Verse 10, tungod kay gituman ni Kristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas, sa makausa lamang og alang sa tanang kapanahonan. Amen? Dili na tong, nakasala na po ko, mag-ihaw na po, sala na po, ihaw na po, sala na po, ihaw, sunog. Kausa lang alang sa tanan, si Kristo na gyud. Amen. That is why siya ang pinaka-importante sa atong kinabuhi. Verse 11, adlaw-adlaw, ang matagparing mga Hudiyo, nagbuhat sa iyang relihiyosong tulumanon og nagsubli-subli sa paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyoha, dili gayod makapawagtang sa mga sala. Verse 12, apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Kining sakripisyoha, epektibo hangtod na gayod sa kahangturan. Og unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Unsa gipasabot? Nga ang human sa pagsakripisyo sa maong dugo, yang giula ngadto sa cross, naglingkod siya sa tuo sa Dios. Unsa gipasabot ani? Tapos di ba nakasala, ako nang gipakamatyan. Bayad na nako. Naana kay tigpataliwala. Naanay nagpasiguli, tunay naglingkod dito. Di anay na nalipod nimo, dili si kisang mama ng imong nailhan. Kinsang sandayong ng imong sangpit. Si Kristo ang naglingkod dito, mao'y tigpataliwala sa tao nga makasala o sa Diyos nga balaan. Si Kristo lang yun, wa na'y lain. Wa nagyoy lain. Verse 13, dito naghulat siya karon hangtod nga ang iyang mga kaaway himuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiil. Verse 14, busa pinaagi sa usa ka sakripisyo na hingpit niya hangtod sa kahangturan kadtong nahinluan sa sala. Gihingpit niya hangtod sa kahangturan. Ikaw ug ako gihinluan ka sa dugo ni Kristo. Amen? Nya pastor, makasala pa man ko ugma. Niunsa man ang Bible? Epektibo gikan kaniadto karon og sa umaabot ang iyang dugo. Amen? And ingon ang verse 15, kay nagmatuod usab kanato ang Espiritu Santo, una sa tanan nag-ingon siya, mao kini ang kasabutan nga akong himuon tali kanila. Inig-abot niya atong mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga kasing-kasing og isulat ko kini sa ilang mga hunahuna. Unya moingon siya, dili ko na hinumduman ang ilang mga sala o daotang mga buhat. Katong naay pangutana bag nangingon, na may librong abrihan dito sa langit. Tanawon dito ang imong ngalan og tuwa dito. Nya ang ikaduha, tanawon dito ang imong mga binuhatan. Yes, sakto na siya. But kung ikaw doon ay Ginoo nas kinabuhi, gidawat, gituan naman si Kristo, ang binuhatan nga nakasulat dito, ang imong mga mataro nga buhat. Kaya ang imong daotang buhat, gipapas naman. Kinsay nagsulti? Ang Bible, verse 17. Unya, mingon siya, dili ko na hinumduman ang ilang mga sala o daotang mga buhat.
Verse 18, human kini mapasaylo, wala na kinahanglana ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Amen? Wala na. Si Kristo naman ang halad. Maghimo pa dag halad? Now, tanawa. Tanawa ni nga sulat. Asa niya gipadala ang sulat? Sa pinakaibabaw. Mga Hebrewanon. Why? Nganuman? Nganong nagsulat man siya nga sa mga Hebrewanon? Kay gasigi gyapon silang halad. Wa man sila ni dawat ni Kristo, wa man sila ni tuon ni Kristo. Ang uban kanila mituon na ni Kristo, pero gitudluan gyapon sa balaod sa pagkahudiyo nga padayunon gyapon ang mga halad, ang mga sunog, maunang pagsunog ng mga halad, mao nang gisulatan sila nga wa na gikinahanglan ang maong mga halad. Amen? Kung ang imo bang utang na bayaran na, maghulog-hulog pagyapon kag bayad? Ayo, for example, na gitawag og credit. Ahon sa nang mga utang kag cellphone? Home credit. Ano ganing na home? Di ra pwede credit? Basta kay home credit, no? O niya, matag bulan, hulugan ni mo, ikaw, pila man to, Ray, kada bulan? Hulog ba? Hulog? Saan man siya? 700. Ay, butang na to, 700 kada bulan, hulog-hulog. Somebody, gikasan niya og bayad. Wa pa gani nimo nakuha ang cellphone, gikasan na niya. Maghulog-hulog pagyapon ka? Tanawa ni mga Hudiyo, humana namatay si Kristo, nabanaw na, nikayab na sa langit. Gasunog gyapon silag mga mananap, kay makasasala ta. Ningon si Kristo, wala na. Anino ra na. Ang katumanan mao si Kristo. Munang hangtod karon, daghan pagyapon mga relihiyon nga relihiyosong tawo, mga pundok, mga tigom nga ang ilang gihuna-huna, mga kabahin sa pagkaon, hugaw or dili, adlaw ipapahulay, mga balaod-balaod. Daghan nga gyapon nag-ingon ana karon. Nga naman, wala gyud masabti ang hingpit nga kapasayloan nga gihatag sa atong Ginoo. Excited sad ko ani nga isyagit sa tibuok Bohol nga dili sayangan ang dakong kapasayloan nga gihatag sa Ginoo. Na? Karong November 30 magsyagit ta, Jesus reigns. Jesus reigns. Pero daghang gasyagit nga nagsayang sa dakong kapasayloan nga gihatag sa Ginoo. Karon atong pamalandungan og ayon Sinawa niingon didto nga pag nasimhutan sa Ginoo ang humot kaayo nga halad. Ang pangutana, tinuod ba gyud nga ang nakapalipay ni Lord ang kahumot sa gisunog nga halad? Or ang pagkinabuhi ni Noah? Sa pagkatinuod lang, pwede tang magsunog o humot nga halad. Pero baho kaayo sa Ginoo, sa atubangas Ginoo ang atong mga kasing-kasing. And walay lain nga nakahimo sa pagpahimuot, paghatag og sakripisyo nga humot kaayo. Ang gugma nga humot kaayo. Ang pagsunod nga humot kaayo. Ang pag-alagad nga humot kaayo. Ang halad nga humot kaayo. Ang pag-antos nga humot kaayo, walay laing nakahimo ana. Ang kahumot nga nakapahupay gayud sa grabing kasuko sa Ginoo. Imagine na, impyerno gyud. Ang bagsakan, ang angbakan, tungod sa kasuko sa Dios, sa sala. Pero nahupay lang diha kang Kristo. So, nagdungaw si Lord sa imong kinabuhi, bisag nakasala ka, unsa may ang gibati, kasuko, dili, kaluoy. Ngano man, ang iyang kasuko, gihupay na sa dugo sa iyang bugtong anak. Og walay laing nakahimo ni ana, si Kristo ragyod, mga igsuon ko. And that is why sa atong kinabuhi, sabto nato, nga ang sakripisyo o ang halad nga nakapahupay sa kasuko sa Dios,
ang sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo. So ang atong mabuhat mao kini, hingpiton ra gyud nato ang atong pagtuo og pagkighiusa kang Ginoong Hesukristo. No? Timan ingon siya sa Isaiah chapter 3 verse 8. Kamong nagbuhat og matarong, matilawan ra unya ninyo ang bunga sa inyong paghago. Amen? Ato ra unya nang maangkon mga igsoon. Magampo ta. Amahan namo nga langit nun. Nagpasalamat kami sa mga pulong nga among nadungog karong gabi huna. Guilty usab kami sa imong atubangan o Dios tungod kay nasayod kami. Nga pwede kaming naghalad og humot nga mga pagdayeg. Pero ang among mga kasing-kasing hugaw og baho sa imong atubangan, Ginoo. Lord, pasayloag yun kaming tanan. Og daghang salamat nga pinaagi sa dugo ni Ginoong Hesukristo. Samtang nagdungaw ka sa among kinabuhi, nalipay ka o Diyos, nahupay ang imong kasubo, ang imong kaguol, tungod sa pagkatinumanon sa imong bugtong anak, tungod sa pagsunod sa imong bugtong anak, ug tungod sa dugo, sa sakripisyo didto sa krus, nga gibuhat sa imong bugtong anak. Nagaampo ako, O Lord, kaming tananging sakupan, mga pamilya, na ikaw o Ginoo, padayon nga magagunit sa among mga kinabuhi. Bisan pa og unsay among paagi nga himuon. Bisan pag unsaon namo og gunit, kun ang tawo mo pili gayud nga makompromise sa kalibutanon nga mga butang, wala gyud may mahimo, Ginoo, mao nga nagaampo kami nga imo untang himuon nga mga kasing-kasing sa imong mga katawhan, mahigugma kanimo, mahigugma sa imong mga pulong, nga bisan pa og magtan-aw kag unsa nakahugaw karon ang kalibutan, doon nagihapoy Noah nga imong nakit-ang nakapahupay kanimo, nakapalipay kanimo, og pagkaanindot nga kung niining henerasyon na kami kana nga Noah o Dios, tabangi lamang kami nga before you, in your presence, makita namo ang imong grace, ang imong pabor sa among kinabuhi, Lord. Dili tungod sa among gibuhat, kundi tungod sa paghinlo ni Ginoong Hesukristo sa among kinabuhi. Nagaampo ko, Amahan, kanimo, nga padayon kang maglihok sa among taliwala. Padayon imong mga pulong mamuhat sa among taliwala. Sa tagsa-tagsa namo ka mga pamilya, sa tagsa-tagsa namo ka mga kinabuhi. Salamat kaayo, Lord, nga dili mapadaplin ang imong mga mensahe. Nagaampo ako, Lord, nga kami, imong mga katawhan, magatuman sa kasabutan, nga matag adlaw, magabasa kami sa imong mga pulong, Ginoo. Salamat kay Lord, nga ikaw gayod magauban ka namo. Salamat kay Lord, nga ikaw gayod magapanalipod ka namo. Tanang dungog, himaya, ang among pagsimba, ang among pagdayeg, kanimo lamang Amahan, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kitang tanan magaingon, Amen and Amen. Manindog tang tanan mga igsoon. Mag-awit ta o sa kaawit alang sa